Oh my God. So, karon na dito nakabayot ang vlog niya. So, for how many months ang labayots kay tungod sa daghan kita gipangikutar nga mga buluhaton yots sa eskwelahan nila bina sa kanang mga activities ug sa mga kinahanglan nato ma-accomplish nga mga buluhaton para ma-submit dahil nato ang yot ug para maka-proceed ta sa next semester yot ay kung dili nato siya atimanon yots ug di ta maning kamot yots so ana yots basi babagsak ta yots no karon ko nakabalik yots then nagplano unta ko tong niagi pa jud niaging semana nga i-update ta mo kung unsay panghitabuan ning balayots kung unsay mga na-upgrade ani balayots unsay mga nausab og mga nadungag og mga nabawas aning balayots no before ta mo proceed sa ato ang main video, don't forget to like, share, subscribe o i-hit notification bell mga yots para ma-update mo sa akong mga latest content nga akong i-upload diri sa ako ang YouTube channel. So ako karon ipakita yots ang mga nausab diri sa gawas yots no sa umbalay. So mao ni siya yots. Karon sa itong medyo naman diri sa una yots then sa napansin ninyo is napulihan na siya white nga walls then butangan siya og gamay nga bintana yots so grabe yots karon na jud naka-update magdako na jud kayo na usab yots no do katong yung napansin diri sa una nga katong ni kwarto diri para sa mo ang video is wala na siya yots ditanggal siya din gi-demolish din wala so ang gipuli na lang karon is katong na yung video yang niya diri gi-plaster so katong mga daan na mga unit sa computer is na siya diri yots ipamutang kaubad sa katong mga basyo yots maway mga sulod kay sudanan pa na yots no wala pa di budget ana yots grabe yots sa kadugay nato naka-update yots ang among terrace dri yots nga side is ako na dekoretan og kwan yots no Christmas tree so dri mga Christmas light so dugay-dugay jud puta wala tak-update yots kay tungod lagi sa na busy kay ta yots so wala yung sulod sa among tindahan yots so napansin niyo nga medyo nausab na siya diri adapit katong mga katong butanganan niya itong displayhan na usab na yun siya din kay dili apod muna akong lingon nga gibutangan ng bagong murag window din katong daan diri is amo na kung gikabiran o screen yots para dili siya ugatan awn yots kay lapo dato kuan diri yots ni butangan kay mangit-ngit pag samot so karon is nahayag-hayag na siya yots dili siya para tong niagi nga ngit-ngit siya yots nga halos tabon kay yots so diri butangan gyapon siya screen din katong mga makaon na mo yots wala na siya diri pang display na siya dito ayots yung pan-display na, dari mga shampoo na mo. So, naarang-arang na po siya yots case na sudlan-sudlan na mo ang tindahan. Hindi na kaya siya ugatan ang dili. Presto ni Agi nga, wajy sulod yots. Nauga yun siya. So, proceed sa next. So, narata din sa among kusina mga yots. So, katong inyo nakita itong ni Agi, naman to'y kuan yots no. So, tawag ito, katong nami pugon. So, katong pugon na mo yots is wala na siya yots. Gibalbag na siya yots. Kaya isa pod, guba na to siya yots. Gabok na kaya ka nag-ilalom niya. Muna maghahaling mi is mahadlok mi kay basig tak-tak tong sa ilalom niya nya mahugno yots nya nay kayo basig mo dilaab mi yots mo nang gibak-bak na siya yots so katong bagirahan nga kaatbang niya is naghapon dito wait nasa dapit naghapon dito so wala to siya tanggal so katong gibutangan dito sa pugon is gibutangan na lang siya namog kuan sa kung katunggoy sa mga humay namo yots para naibutanganan po ang mga humay okay, para dili po mauwanan so dito sa sulod na mo yots so actually yots is sa sulod na mo is wala pa yun siya na human yots wala siya na itsura na pa yung mga wire yots sa taas yot nga nagbitay-bitay mag lantern so sa kuan ninyo wala pa yun siya nabutangan og kisame wala pa siya nakaveran og sa taas kay tungod
wala na jud may budget ana yots. Wala na jud may budget ana kay tungod sa nahurot tanan sa atop yots. Motong wala na butangan yots. Munang ang mga liki-liki diri sa kuan ni yots, ang liki-liki diri sa amo ang taas, klaro na hinung kayo yots na napunggak yots. So muna yots no, muna yung mga kuan diri kaganapan din sa among sulod, then more gapon ito sa katumbay kwarto na mo yots, more gapon wala yung mga kisame. So nakalimot ko i-explain, nakalimot ko og kuan sa inyo ha, nganong ning kuan mi aning blue nga atop. So kining blue nga atop yots is dili man jud ta ni mao ni amo ang wala ni sa among choices yot nga mag blooming atop. Ang gusto ta namo is i-maroon, i-brown, basta medyo dark ang colors sa among atop yots. So before man di ka maka-dark og color yots sa imong atop is kailangan man di ka mag-add og laing amount para mag-order ka anang nga color yots. Murag imong murag imo siyang ipa-customize ang color niya yots. So medyo mahal siya. Naaman dito sa mga kuan na lang mga katugay pang display nilang mga sample nga atop. So ningon lang ako mga blue na lang daw. So mo lang pud meaning agree lang pud mi sa blue kay arang-arang na pud kay lain pud kayo kung ipula yots kay gusto mo jud ipula unta yots. So aynon may nga ayaw kay porte jung initaan na sa mata yots. Murag jud mig na murag jud mag-impyerno ang balayan na yots kung magpula. So mo to gi blue na lang amo ang atop yots no. So since wala naman may pugon yots, so nag-initiate si Papa nga magbuhat siya og purok-purok yots nga butangan og pugon something murag ingon ana murag lutuan na mo yots. So mo na siya yots no. Mo na yang gibuhat. Wow. So mo na ning mga kaganapan di dapita yots. Na din mga kaldero namo. Din kadtong mga sundang namo sa ilalom. Dati sa katong pugon namo is drag. Diba mutang diri then nindot po ni siya diri ayots kay kato pong mga liso-liso sa among kakao is napud siya gipamutang diri ayots kay para init-init man pud diri ayots basta kana ganing udto. So simpre kuan jud mauga jud ang kakao yots. So na diri mga liso sa kakao. So katong ni agi yots is ning baligya mig kakao yots nga pila ra to ka kilo yots. Upat ra man to ka kilo. Ay wait, murag upat or upat ug tunga. So nakahalin pud siya kuan yots mga 800 ka pin. So, dako-dako po halinon yots sa kakao. Magay na po may mga tinanom-tanom diri nga mga punuan sa kakao yots. Medyo dago-dago na po siya. Nga pangaunon man sa mga bata yots. So, katong mga ipangkaon nila nga mga liso, isa mo to siyang pangulit tahon, din ibulad, din baligya sa tagom yots. Kaya dito may dako kuan yots no. Dito man dako makaginan siya mga kalidog tarong yots. Katong mga retaso na mo dati sa among kisame is gipamutang diri sa kilid. Mga kahoy-kahoy. So ang plano nila mama ana is kung makakuan mig yuta yots ba, so gamiton daw na yots nga magpatukod ka ng purok-purok lang goods yots. So mga atop diri napay mga kuan yots katong mga medyo bag-o pang atop. Lahi po itong mga daan. So napo diri dapit. So muna na siyang likod na mo yots. So maura to yots no, wala na tay lain nga ika-update sa among balay kay puhon. Basig mapanindot na dyan ni among balay yots, puhon-puhon kaluyan sa Ginoo. Basig kuan na ni ma-improve na ni yots, mabutangan na ni kisame, then matarong na siya yots, ni mapinturahan ana lang good. So mura to atong video karon yots no. So before ta mahuman ani, don't forget to like, share, subscribe ug i-hit notification bell mga yots para ma-update mo sa akong mga latest content nga akong i-upload diri sa akong YouTube channel. So dira ta man yots, bye bye.